Ala, tala mo panpanuno ni Karen, anyamot din aya. Kasano nga tati pa may akya ka, kaslalang mo nga desidi. Ala, sukat-sukat na mo, dyan titinggid na na eh. Ay na, dakas iti mapanpanuno na. Nabanbanuga hon. Nabanbanuga nga glagon. Amin di pinagbiag na banuga hon. Kaya nga dati mabaling kong ubrain. Nabanbanuga nga talaga. Hindi ka mo nun nga ti mayat mo ubrai tatan. Maamiris da amin tatan. Ibadnugkon. Maamiris da mit siguro tatan. No kasanuno nga kahalaga nga tao. Siguro tatada lang nga mapanunod. No dati mayat kong ubrainin. Iti lang siguro ti mabaling kong ubrain ti pinagbiag ko. Ni Karen mo ajin eh. Papanan na nga ta, apay nga damo nga. Igam na nga tala eh. Madinsa. Madinsa ti mapanpanuno natin nga babae. Nagapa kami pa'y matatay. Uy talaga ti pagkakataon nga ramidik ti pinagbiag ko. La, nagibitin mo ti rin eh. Aba yun, nga kasta mo ti mapanpanuno natin nga babae. Ka nagimasto pa'y mga inapaw. Ne? Nga pinagbiagon. So lang siguro ti mabaling kong ubrain datan. Panabanbanog ako. Nanabanog ka na mo tan. Ay na, nagapa kami pa'y matatay. Apo konsensya mo ato yun anay na dama pasama kanyanan. Kasi gak man damdama. Ngimbal iwak pa lang tabaka ko. Ala, tale. Tale, apay kasta mo tan ay na. Nagsayang tibiyag na no kastan. Manaw, ti tao nga lupak ti lubong. Ang tumanta sigak man. May siguro ito yung mapagpuan. May ka. Tibay ataw eh. Natibay, ala, tala mo panpanuno ni Karen, anyamot din aya. Kasano nga tati pa may akya ka, kaslalang mo nga desidi. Ala, sukat-sukat na mo, dyan titinggid na na eh. Ay na, dakas iti mapanpanuno na. Dakas atal, tatasigdak. Karen, ano mo ti problema? Mamor arami din ata. Amom ti biyag ka kwa. Awan ti rewind na iti buhay. Iso nga dapat sulitim tagpakaragsak no. Anyaman ti mapanpanuno mo. Lubayam ata tadakas. Ku ata. Satanas iti mong tultulak ti kastang aramid. Ti bayam dapat ka ni apo ti agkwata panuno mo. Pangasing ka rin. Hamar arami din ti kastan. Nakangatan niya po. Diyos ko. Santo pa'y tagong mo ti ibitin mo. Pangasing mo de. Ano iti pinagkunam nga babae nagaduti sa usaumon niya? Kina! Tatali na! Ibitin mo pa'y tamang ganda nakatatidog niya. Ay naapaw! Naaham mo arami din de. Adibitin na lang tindayon ta nabanbanuga ko. Kahit ko lang nga ina na. Ano iti kahit mong sa uwin niya? Ay, indayon ata ibitin ma? Ano ko magapo nga agpakpakamatay na kitan. Bikilik ti bagi ka. Ano ko mga gapaw? Madanagan na kung ano. Sumusa ka nga talaga ya. Ay, indayon? Suro na petoy. Kung naghapat ang road, kadamo nakita ang talikat ang pagpakamatay ka dyan bagak kanya mo. Ay, tak lang tindayon tine. Takait ko lang mit ag-relax ta nabanbanog ti bagay. Ay, kung ano, sorry Kahit kumit ka ida-ida. Ay, gusto. Ay, sorry nga raw. Kinagit indayon no nakakatugaw ka kay kasi kasi Na ako na nagpakamatay ka, tama siya na umuunay, tanto pa'y agong mo pagibitinam ka nga babae, tila mapagpanuno mo kanya. Ano ka man toy? Nangarudahan ko, nagpakamatay ka. Masayangan na umuunay, tagong mo, namatay ka. Tanto pa'y ti pinatay ko toy. Sige, hindayon ka. Kung lakit. Mo sa ataw. Sayang, kung na nagpakamatay.